Day. Isa lang sa. Dili, isa ka ba ni? Ate gamay. Isa ka man eh. Dahil ako mga pinalangga. Sangat na ito. Ano ko galit din? Stoy. Dami pagkakon. Siya, tingin. Hello. Hello. Ano na yan? Picture daw pa picture din. Ano, video na mo. Kuya. So yung, nagyon na siya, nang ingon siya nga, video ko kay Kim JS ni. Isbog na nanay. Ay, nangayos siya. Palit tayo si palit tayo kapon. Gatindog lang ka diya. Na ikaw na doon lang na balag di kong feed na doon lang matik-atik. Tingog siya no? Yung tingog? Ano ka pati yung pinakyan? Sige lang, ano mo? Ato ka kili na yun. Nay, pangayo dito nay. Kili. Dire ma'am. Alin nay, na si ano po si Born to be Wild. Di ko mga taga na kasi open. Taga-anak ka dira dili. Oh. Okay. Wala na. Dire asa dira siya. Iso? Dire ma'am bo. Kasi tatag. Okay mo sa yung talaba. Di ba kay buon mong nila kuha. Gusto mo ko ang kanina kasi lupin. Isa ka silupin jud. Kabalog ko. Oh, mo nila pinakatigulang. Nagkasani mo. Oh. Uy. Mama. Kabalog na siya, mama. Naging pagkahon. Ay, di ay! Tagay. Ana lang. Ay! Okay lang, ma'am. O ganahan siya. Pilihan mo na siya. Wala naman. Di na pa. Oh, ihatan mo lang naman. Ayun na ha. Kailan din siya tanawa sa mata. Ay gunitin na nay ha. Nagkagupo ito. Saglamay kasi sila gakson na babawal. Gani. Yay. Basig. Sila rin Basig. gakos na. Oh, basi manggugmuon sa. Sobra ka-excite ko gakson. Gani. Tara naman, isig target na rin. May ubray na naman. Ay, thank you. Samok nga mo. Nagkakapo ni. Uy, ilang yung gakson. Oh, ngayon. Ba't pagod din? Mike! Hindi mo gawaway, Mike. Hali. Ay, salin. Ulata. Part, nini lang, part. Mama ko. Uy, mama. Enjoy, oy. Ay, alon. Asin. Wapo dyan kayo. Tara na lang. Walang yun. Pilang ito ko ah. Lagi ito mali, 25. 20 lang. 70. 70 tanan. Tara yan. Pila ka nay?